Mga kaigsunan, kuda ni Kristo, mayong hapon kaninyong tanan. Niining atong panagtigom karon, hiusahon ta ang atong pagampo ngadto sa Dios alang sa kalag sa atong igsoong si Miguel. Kinsa namatay diha sa grasya sa Ginoo. Ug kanatong tanan nga niya karon dinhi, ngonta atong makit-an ang Kristohanong kahulugan sa kamatayon. Pagdungan kitang tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang atong igsoon si Miguel mipahulay na sa kalinaw diha ni Kristo. Dawaton unta siya sa Ginoo dito sa lamesa sa mga anak sa Dios sa langit. Uban sa atong pagtuo o paglaom, magampo kita alang kaniya. Magampo usab kita alang sa atong kaugalingon. Kita nga karon nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsuon, mahiusa sa pagsugat kang Kristo sa dihang siya nga ang atong kinabuhi mopadayag sa iyang himaya. Ang pagbasa sa Santos na Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalinginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoong Jesucristo, sulod sa tulo ka adlaw nga naghigda ka dito sa lubnganan, imong gihimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. Ug sa ingon, mahimo kining timaan sa paglaom sa pagkabanaw samtang kini pahiluna sa iyang patay ng lawas. Dinhi nilubnganan, hatagi og malinaw ang pahulay ang among suon hangtod niadtong adlaw kanus sa ikaw ang pagkabanhaw ug kinabuhi mubanhaw kaniya nga mahimayaon. Niadtong adlaw makakita unta siya sa imong panagway, magpuyo diha sa imong kahayag ug magaila sa himaya sa Dios, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. O Diyos, tungod sa imong kaluoy, ang mga nangamatay, nakakaplag ug malinawang pahulay, nagampo kami nga panalinginan mo kining lubnganan, ug ipadala ang imong anghel nga magbalantay niini. Samtang ilubong namo dinhi ang matayng lawas ni Miguel, nagampo kami nga luwason mo siya gikan sa talikala sa sala, aron malipayon siyang makiguban kanimo ug sa mga santos hangtod sa kahangturan. Sanglit ang makagagahom nga Dios mitawag sa atong igsuon si Miguel gikan ining kinabuhi ngadto sa iyang kaugalingon, itugyan ta karon iyang lawas ngadto sa yuta, kay kita gikan sa abo ug ngadto sa abo kita mobalik. Apan si Kristo maong unang nabanhaw gikan sa mga minatay, ug sayod kita nga iyang banhawon ang atong tawhanong lawas, para may sama kita kaniya nga mahimayaon. Busa, itugyan ta ang atong igsuon ngadto sa Ginoo. Dawaton unta siya sa Ginoo ngadto sa iyang kalinaw, ug banhawon unta ang iyang lawas sa katapusang adlaw. Uban sa tinuod ug masaligon nga paglaom sa pagkabanhaw diha sa atong Ginoong Jesucristo, atong itugyan ang iyang lawas ngadto sa luna pahulayan, gikan sa yuta ngadto sa yuta, abo ngadto sa abo. Ang Ginoo manalangin kaniya o magbantay kaniya
Ang Ginoo mopadayag sa iyang dagway ngadto kaniya o magmapuangaron kaniya. Ang Ginoo mohatag kaniya og mohatag kaniya og kalinaw. Mga binating higala, ang Dios, Amahan sa kaluoy, magampo kita kaniya alang sa atong mga igsuon nga nangamatay sa pagingon. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Hinumdumi o Dios ang mga maayong buhat nga iyang nahimo diha sa pagtuo. Kami nagaampo. Dawata sila nga mahinangpon diha sa kinabuhing dayon, kami nagaampo. Alang sa mga nanagsubo, nga hupayon ang ilang kaguol, kami nagaampo. Puna ang imong gugma, ang kahawang ug kamingaw sa ilang mga kasing-kasing, kami nagaampo. Liguna kami sa kanunay ug himua kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo diha sa among isig kataw, kami nagaampo. Puna ang among kasing-kasing sa paglaom nga badangat namo ang langit, kami nagaampo. Ug karon hiusahon nato ang atong mga pagampo ug sampiton ta nga atong Amahan sumala sa mga pulong nagitudlo ni Hesus kanato. Atong awiton ang Amahan namo. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon nimo ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, tuman imong pagbuting sa yuta ang Kalan namo sa matagaglan hatag kanimo karamahan. Pasaywa kami sa among sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nagpasala. Dili mo kami tubias sa panulay, imuan sa sanggol. Magampo kita. Dios nga balaan ug gamanan, dawata ang among pagampo sa ngalan sa imong sulugoon, si Miguel. Ayaw isipa ang iyang mga binuhatan batok kaniya, kay diha sa iyang kasing-kasing, siya nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama nga iyang pagtuo na iusa kaniya ngadto sa imong katawhan dinhi sa kalibutan. May sama usab unta kaniya ang imong kaluoy ngadto sa mga kaanghilan sa kalangitan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Iduko nato ang atong mga ulo halang sa katapusang panalangin. Diyos nga maloloyon, nasayod ikaw sa kahigwao sa mga nagsubo, imong ginungog ang mga pagampo niadtong mapaubsanon. Paminawa ang imong katawhan, insa nagasinggit sa ilang pangihanglan nganha kanimo, ug liguna ang ilang paglaom pinaagi sa imong langitnong kaayo. Pahulay nga dayon ihatag sa magsuon o Ginoo ug ang tanan o ang walay pagkapalo nga kahayag ipadanaaga ganha kaniya. Mapahulay unta siya sa kalinaw tanan. Amen. Hinaut unta nga ang iyang kalag ug ang mga kalag sa tanang nangamatay pinasikad sa kaluoy sa Ginoo
mapahulay sa kalinaw hangtod sa kahangturan. Natunta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo, manalangin ug mohupay kanato ug sa dakong kaaghop, mupahid sa matagluha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Natapos na atong pagpanalangin, atong dalhon ang gugma ug kalinaw sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sinay mo kwan. Ang istorya, pasalamat sa mga kwan. Yeah, last viewing.